Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Ang karibal kong lulo. Ha? Ako giyo mo sopak? Oo, ina nga di makaayo ni Lolo kung adto siya dadon dito sa home for the aged. Pero wa man in taon ko'y katungod nga musulti og ingon ana. Oy, tasyo. Katawaan ra ko nila ana kun ako na buhaton. Pangita og tao nga mosuporta og mulaban nimo. Kinsa bansad? Basta kinsa? Husto. Si Daday. Makalaom ko ni Daday nga mulaban gito nako. Gusto. Mas maayos ng daday sa buta siya. Ingna siya nga inyong babagan ang kagustuhan ni Renato aron di gyud nila mada si Lolo ngadto sa home for the aged. O kamaw. Ngano man ka, Greg? Do na kabay gustong isulti? Dili ko malagaw. Enhera ko din. Pero naamay mo kuha ni mo karong taod-taod. Adto nakapuyo sa life care home, Greggy. Dili. Enhera ko din. Pero... Dili! Oo. Di ko malagaw! Ay, ngano na siya, Torrebia. Ambot, kalit mala ni siya kasuko, Daday. Ngano man? Ay, nagyaw-yaw namang good ni siya. Matod niya, dili ko no siya gustong mulakaw. Ako man siyang giingnan nga na imukuha niya o niya. Kay adto na siya papuyon sa life care. Ay, nasuko naman hinuon. Ay, mao ba? Uy, moan ni narabarong taod-taod sila sa Renato da kay ipakuha na niya siguryo. Dili ko mulakaw. Enhera ko din. Tanawa, nakadungog ka na. Purting isuga, uy. Isuga, uy. Garya, kalma lang. Ay, lagkasuko. Di man kanila unsaon. Dili ko mukuyog nila. Enhera ko din. Na, saon man ron, ana. Dili gyud na mapugos ron nila. Ay, basin, nakasabot siya nga adto na siya hangtod-hangtod, Torrebia. Basin, bao tingaling dili siya ganahan dito. Para sad nako, Daday, no? Dili masagid angay daton dito sa Greggy, uy. Kay mas musamot man ang kondisyon sa iyang huna-huna kung dili siya komportable dito. Mas maayo tingali nga uyunan lang siya kung asa siya gusto. Wasab gyud sila ay mahimo kon masuko ay di man sad na nila pwedeng pugson kay siguradong manghagis na. Ay sigurado yung magagubot kung ilan ang pugson. Maayo kay nakulahon na kaubisita na kong karoon tasyo. Kumusta na imo kaimtang? Sa tinood lang, attorney. Lisod yun ang among kaimtang. Naibaw yun ka na kung unsa kapay nga magtago-tago sa balaod. Nagasabot ko sa inyo gipati tasyo. Pero sige lang. Nagyapon akong full support diyan ninyo. Andam komportable ninyo sa trangi kayo. Salamat yun kayo, attorney. Naibaw kong imo ng gimo tungkol sa pagpilalipod nimo sa imong lolo Koryo. Pero naibaw ka ba ron sa tinudaray ni tabo sa imong lolo? Oo, attorney. Nawaan na siya sa iyang kaugalingong huna-huna. Gawas niya na. Abin mo si Renato na patuyang siya gipati. Ang madagkong kumpanya si imong lolo, siya ni nagbuot sa tanan. O gipangtangtang ang mga tao si imong lolo, o gipuli niya ang iya masakop. Unsa? Daan ba kasyo? Muna akong gingon mo, nagpahimos na sa Renato. Siya nigi nagbuot sa tanan. O sa kong laibawaan, iwagtang na niya ang pangan si imong lolo. Attorney. O giilis na sa iyang pangan ang tanang establishment na gipalag-iya sa iyong pamilya. Deep size. Ay. Saan may isang tawana? Kung maugi yung tinguha, bahala na lang siguro, attorney. Nga maiyang tanang kaptangan sa kalibutan, basta importante na ko, buhi lang si Lolo. Ug di lang yun niya pasakitan in taon ang tiguang. Pero Tasyo,
Kasing nalimot ka nga dunay daghang mga tao nga mag-antos kung hingpit na yun si Renato ang mumando sa tanan. Ilabi na ang mga tao si Mululo. Sila ang numero unong mag-antos sa kapintas unya ni Renato. BTS! Si BTS. Dili katong mga Koreano. Bitaw tuod siyo. Sakto si attorney. Kung pasagdalin mo, di lang kay imong lulo mo'y makaluluoy. Lakip na unya ang inyong mga tao. Deep size gapon. Deep size. Ay. Pero unsa may akong mahimuan ni attorney? Ha? Unsa may angay na kong buhaton aron mapanalipdan nako ang mga tao? Tabangi ko attorney kung unsay angay na kong buhaton. Kung mo surrender ka tasyo, mas dako kumatabang ni mo. Pero kung niya ka sa gawas, maglisod ko sa pagtabang ni mo. Kung mahimo, sunda akong tambaga. Ako ay mubarog ni mong abogado. Tabangan tiga kutob sa kumahimo. Aron mo daog ta sa pagpakigbatok sa kadautan ni Renato. Lo, niya na sila. Kuyugo ka dito. Amo kang ihatod sa life care aron nga manindot og samot ang imong kinabuhi dito. Dili ko. Ha? Nganong dili man ka, Lo? Basta! Dili ko. Ayaw ko ninyo but anhira ko din Dong na to. Maayo siguro dong nga dili lang una nato siya pugson. Kalit lang ha. Para na ako, no? Kung ako ang pasultihon. Mas mayo nga madagi siya dito. Kay yung anak nga nausab ng kinaiyang guryo, delikado Kung ato siya pasagdan lang din di siya matiman. Gusto ka, Felix. Muna akong giuna-una nga basin unya hasta ka mo. Madamay pa din ng daday. Pero Wala na din, ani lang ala. Ha? Daday. Am-ama na to siguro yun. Ay, musugot lagi na. Be, ikaw, Lolita. Usay may kasulti, Lolita. Lolita, biya. Be, ikaw. Tay, kadiyot lang tay ha, kadiyot sa. Okay. Renato, muhangyo lang ko ni mo ba? Unsa man na, Let? Mas maayo siguro nga pakalmahon lang una nato siya. Dili mahimo nga tong pugson si Greggy. Kay kun inyo siyang pugson karon, basin og masuko sig maayo na tong tanan. Og masamot na niya hinuon na iyang kabayolente. Mahimo ba, Renato? Tipip! Ay! Tiyo. Usa ba yun na una ni mo? Para nakuusto si attorney. Niga to abogaduha, Huwag kang magkuhan na itong bugaduha nga. Maura to'y abogado nga magpapriso kung mapili ang kliyente. Ha? Siya'y magpapriso. Unya. Pangay ka to. Bago ba siyang nagagawa? Wala siyang dawat sa bagong kaso ro, bagong paglaya. Unsa ba yun siya? Tarungon ta, di ba? Oh. Musurrender na lang gigasyo. Pero matabangan ta niya. Mas maglisod siya attorney og tabang nako. Kung naatas gawas. May atas gawas, delikado. Naglibo pa ko, Pecha. Naglibo pa ko. Kinahanglan pa na og taas nga panahon. Arong mabalansin na to og maayo kung maayo ba nga musurinder lang yun ta. Nga nang mabalansi mo raman nagkadungon ako ng balita, Balance na ko sa tanan na agnay balance. Gani. Asyo. Ang balance ang utang. Kani ba? Oh. Think of it. Ha? Una. Sakop ka pa sa pamilya. Apo ba ka ni Greggy? Di ka makabuot si Renato og maniobra sa inyong mga negosyo. Di makabuot-buot. Ilabi na nga buhi pa ang inyong lolo. Sobra na kayo ng iyang gibuhat. Nga, ang iyang mga tao, Mo'y iyang gipapuli aron maghari sa inyong mga business, negosyo. Ay, dipsas na sad. Ay, balansihag yung mayos yo. Kaya kung maguna-una pataog taas ng panahon ini, huwag yung mahitabo sa atong mga paningkamot. Basin uhay na ang tanan nga mag-antos lakip ang mga tao sa imong lolo. Kinalang luwason yun una na ko, Lolo Pitch. Kinahanglan yun. Ay, wala tayo angin kabalakan ni lolo ni Monsieur. Ang gusto ni attorney nga mo surrender na lang ta, kay aron makahimo siya legal nga aksyon.
aron iyang iduso sa husgado nga may dako kang katungod aron di maghari-hari dahil si Renato nga ilisa niya ang pangan sa imong lolo sa inyong mga business, mga negosyo. Nakasabot mong kupits. Pero nahadlok manggug ko kung tuwa ko sa sod. Basin og nay buhaton niya na ako si Renato. Mas alkansiho na hinuon ko nga tuwa ko dito nga makahimo sila sa bisan unsay ilang gustong buhaton nako. Naman ko siya, og si attorney naman. Nipasalig siya nga, wag yun daw ta may tabo na to dito. Salig siya turing siya, mapapis siya papreso para na sa pirmi na to. Bitaw. Sabi ako, mayo ka na, be. Ikaw ko na, be. Nung na ako na, mayo pa na. Pero, maumang gihustong solusyon siya. Kaya mas dali man good ang paglihok ni attorney nga tuwa ta dito. Kaya makaduol man siya na to. Pagbantay ka, makapapirma siya sa mga dokumento kung mapasaka ta og kihan ni Renato. Ay, atagi ako 2 kadlaw. 2 kadlaw? 2 days. 2 days? 2 days. Murag taas mo kayo ng 2 kadlaw siya, oy. No, 3 days, 3 days. Dapat ka nung adlawan na lang yun. Makadesisyon na ka. Bawi, lagi ko ninyo, di ko mulakaw. Lo, kalma lang, Lo. Uban lang nila. Niamang ko, Lo. Ubanan ka na ako dito. Nakakon! Bay ko ninyo. Tabang! Ayaw ko ninyo, Relax lang. Ayaw lang kasuko ba yan? Niyaman mi. Di kan laon saon. Lo, tanalo. Kuyog lang. Ayaw paglugnot kay, di ka nila unsaon. Tabang! Ayaw! Tabang! Tabang mo! Kaluoy sa taon ni Greggy gaw no? Naluoy ba igid ko gaw, pero unsaon taman. Mura man og nausab og kalit ang kinaiya ni Greggy, uy. Dali naman kayo siya masuko. Maulagi sab. May punto ba sab sila si Renato gaw? Kay delikado gid og pasagdan ta na lang to siya dinhi pirmi. Unya, mas maayo man gito og mahimutang siya ba nga dunay makamonitor niya pirmi. Maulagi. Pero okay na kaayo gaw. At least nalipay na lang sad ko nga napahimutang siya dito. Mao gyud. Muduaw lang niya taniya dito gaw. Sige gaw. Muduaw gid ta uy. Magsabot unya tag-adlaw gaw kon kanus-an nato bisitahon si Greggy dito. Sige gaw. Mayo! Uy, hala. Nas Renato gaw. Dayon, Renato! Mayong hapon ninyo, Let. Glenn. Maayong hapon sad. Mayong hapon. Lingkod na to. Kumusta man mo, Let? Okay, ragid kaayo mi. Tuod, kumusta naman si Greggy? Okay ra kay siya, Let. Nimutang na yung taon. Akong pinanggang lolo. Nimutang na taon. Maayo hinuon. Nalipay sad mi nga pinangga gid kaayo nimo si Greggy. Bitaw, nakadayag kaayo mi sa imong gihimo na to. Uy, natural lang yun ang ako na buhaton. Glenn, Let. Kay bugat yun kaayo sa akong dughan nga akong pasagdan si Lolo Goryo. Di pa na ko kaya kung mawa siya na ako. Mga kutob sa kong mahimo, ako gid siyang panalipdan. Buhaton ako ang tanan para madungagan ang kinabuhi sa akong pinanggang Lolo Goryo. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.